up mga gahe na ako diri sa UCLM karon sa kay intramural sila. Ya, samok-samok na punta diri pakutana sa atong mga sick questions nila. So stay tuned lang sa mga gahe diya. So tanaw lang mo linaw na diri. So what's up mga gahi? Nanabugol lang yung question dire. Question nun de sayop. So akong question kay kisay kusog mo cheat, babae or lalaki? Lalaki. Bruh. Ngano man? Lalaki man ta ka. Depend oy laki ta. Kay mga ato lang panagsa. Alam mo mga atol siya panagsa guys. So kani kisay kusog mo cheat, laki or babae? Bye-bye! Ngano man? Okay po. Bruh. Lawa siya kay Bao, basta na kay kanana shoutout bigo. Shoutout sa akong mga kuan, barkada ra po ay. Ay, basta na kay kanana shoutout. Wala de. Single ka? Hindi na. Shoutout sa mga uyab. Shoutout ka sa kuya. So mga gahi, stay tuned lang mga gahi kay mag-question na ba sa line. So stay tuned lang. Bruh. So what's up mga gahi? So na ako dire karon tapad ako kung chicks dire karon ha. So na ko question kay kisay kusog mo cheat, babae or lalaki? Bruh. Lucky! Ano man? Mangilad ya, kanaganing musulti sila niya. Dili na lang mutukan ba, ug asa sila padung or unsa. Hindi Bruh. mo cheat ang babae. Amo cheat masad pero mas ma-prefer siya ko sa lucky. Babay man ko. Na kay uyab ba? Wa sa. So shout out tayo sa mga imong mga exes or mga uyaban sa una. Hi! Bruh. Hi! So kani ay yung papa, amigo na ako. Shout out sa papa. Shoutout kay Saprex, Subdip Shop. Basta na kay ganang shout out crush nimo. Shoutout ko niya kanang nakita na ko siya ganina nga iya ko ginasbagan. Bruh. So mga gahi, salamat kayo kay Watol Mataglain. So stay tuned lang. So what's up mga gahi? Ila nilayo ka siya gahi. So ako, nakoy question nun diri karon. So akong question kay kisay kusog mo cheat, ang babae or lalaki? Lucky! Ano man? Basta lang. Kadiyota ra mo na to eh. So guys, gahi, stay tuned lang, mag question taglain. So what's up mga gahi? Kay na ako dire mag-question karon, beautiful girl mga gahi. So ang question kay kisay kusog mo cheat, ang babae or lalaki? Depende. Ano depende man? Naman sa babay mo cheat, ang laki mo cheat. Ay, naka-experience ka na. Wala. Wala. Kasi na kay ganan ni shoutout. Wala na, wala na. Wala. So salamat kayo. Okay. Bruh. Buing. So mga gahi, stay tuned lang mga gahi kay mag-question taglain. So bye. So what's up mga gahi? Nanabo ko lang i-question mga gahi. So akong question kay kisay kusog mo cheat, babae or lalaki? Depende kung kisay willing. Pili lang ko sa babae or lalaki? Lucky. Ano man? Ano na, feel na ako. Ikaw, kisay kusog mo cheat, babae or lalaki? Lalaki. Anong laki man? Feel na sa dako. So mga gahi, mga nauwaw mo na yung mga gahi. So stay tuned lang mga gahi kay Bato Mataglain. So bye! So what's up mga gahi? Natagi question na po karon. So akong question kay kisay kusog mo cheat, babae or lalaki? Lalaki siya. Lalaki? Nga naman? Kaya laki di na mo kung nintog isa. Bruh. Da, tinuod na. Ikaw, kisay kusog mo cheat, babae or lalaki? Of course, lucky. Nga naman? Manggod murag naaras sa duha ba? Laki or babae kay sometimes ang namay loyal nga laki niya babae namay sa uban nga babae nga igaton ano ba rin muna mangita og lain ana dahil munang So it means katol. Oh, maka nang paralawan sa lamok ba? Lamok. nabapas katon. So ikaw, basta na kay ganaan i-shout out. Wa yun. Kisay kusog mo cheat, babae or lalaki? Depende sa abot. So ikaw, zato mong So mga gahi, so stay tuned lang kaya natin butan nun lain. So bye! So what's up mga gahi? Nako diri karon saba kayo, sumahinta makadungog ta. So kisa
Ako question kay. Kasi kusog mo cheat, ang babae o lalaki? Laki. Ano man? Makawagan. Uy, uwagan mga laki! Uwagan! Ikaw, kasi kusog mo cheat, ang babae o lalaki? Laki. Ano man? Kita mo bilang. Ikaw, unsa man ka? Babae ka lalaki? Iha. So guys, so mga gahi, stay tuned lang kay mag-question taglain. So what's up mga gahi? Nakoy question karon. Ang ako question kay. Kisay ko mo cheat, babae o lalaki? Babae. Ano man? Kay Iguan, kabaw na ta. Unsa? Shout out Sir Batcha. Kay ano? Kay Iguan na basta unsa, basta mga babae. Kay pinakamasaya. Katol! Katol na talagay. Salamok, nanumbag man. So, stay tuned lang mga gahi. Salamat kayo. Stay tuned lang kayo. Mag-question sa lain. Mga gahi, na yung mga HRM na po dire sa ako po. Tanong ang kumigo, magwapo. Masin sawi ni siya sa. Masin sawi ni siya. So, akong question kay. Isa'y kusog mo cheat. Ang babae o lalaki? Siyempre, ang babae. Ano man? Kung man sila doon, yun ang sa ilawa kay dua na puro ba. Natikasan na mo. So, yung pasapot kay karon mga 90% sa babae scammer. Oh, scammer. Maom yun na ilang buwan. Sinabuhan mo lang scammer. So mga gahe, atong opinion mga gahe. So mangita tagla yung question nun. So mga babae niya, mga wagan. Bye! What's up mga gahe? Na ako yung ego na nga backboy. So ang question guys. Kisay gusto mo cheat, ang babae o lalaki? Para na po, babae yun. Ano naman? Kaya ganita kay para seryoso ito. Buangin na ito. Yung gutong backboy! So mga gahe, mag-question ta sa uban mga gahe. So stay tuned lang. So what's up mga gahe? Nanapugig i-ambush interview diri ha. So akong question nila kay. Kisay kusog mo cheat, ang babae o lalaki? Laki. Ano man? Oh. Di ba kung kamusta, di ba babae sa inyo answer? Para ko laki. Laki. Ano man? Sila may dali makuan, matem. Sila dali matintal. Ang babae din. Dili man kaayo pa. Kung matintal man gani ang girl kay kuan man na kanang murag naibog na jud. Once ang girl kay in love jud sa laki niya kay di jud siya mangitaglain man. So, Ingon na sad ka lang. parehara mo tuloy. So, susod. Igsuon sila ha. Para sila tubag. Bitaw ka nang nahugman gud nga murag ang laki mo mas mo cheat kay ang girls man good once nga ma in love sila is mo stick sila sa guy then if ever magaling nga nag-cheat ang girl meaning ana di na niya love ang guy or naay nabuhat ang guy para mangita siya glain. So, experience sila. Wow, nosebleed ko. Nosebleed ko ato mga gahi. So, basta namoy ka na ni shoutout eh. Wala ra wala. Wala. Shoutout sa ubang barkada mo. Manana sila lang mo i-mention. Hindi na i-mention kadagan. So, salamat kayo sa mangita mo sa question online na. So, bye guys! So, what's up mga gahi? Natin interview ron. Ambush interview sa... Ayan. Uyam sila guys. Uyam sila. So, akong question guys. Isa'y kusog mo cheat. Ang babae o lalaki? Laki. So, ano? Naglis. Kailan ako sa babae? Butan eh! Babae o lalaki? Shoutout tayo sa amigo si Rod Christian Pasul. Wapo kay na siya. Kailangan mo kay Marvin na siya mupo sa BMS. Ikaw, ba't tayo na shoutout? Wala ko gagtang, shoutout ka na. So, stay tuned lang mga gahi. Kung internet sa gahi. What's up mga gahi? Nakoy tampa diri kay Chicks Guru na siya mga gahi sa UCLM. So, akong question kay. Kisay kusog mo cheat. Ang babae o lalaki? Lalaki. Ano man? Kay di man ka mga
natin to? Okay, ganahan nila atli. Atli chick. So, unli pop yung mong gusto. Ang laki na yung gusto. Unli pop. So, mga gahi. So, unsa nga na mo, beautiful girl. My name is Anime Roa. Bugay for short. So, mga gahi. So, stay tuned lang mga gahi. Kay makita ni siya sa beautiful girl sa atong Facebook page. So, bye. Mag-question mo sa laing tao. Bye. So what's up mga gahi? Bungkag dyan akong buhok sa. So atong question nun karon kay mga gipang-ambush ko na interview karon. So akong question kay, isay kusog mo cheat, ang babae or lalaki? Lalaki, siyempre. Lalaki. Ano naman? Both. Kaya ko, mga bigaong man. Mga bigla ng lalaki, ang kay kasakit uy. Ikaw, say question, ayun sa tupak mo. Lalaki. Ano naman? Dali kayo makitag lain. Daw, ano ba? Ano nakaingon mo ka? Mora na itong na-observan. Dali na sa natin. Ay, basta ganahan na mo i-shout out diya. Babae, ang babae. Ala, ulo! Ay, shout out, Regine! Dali. Shout out ko sa akong crush niya. Sakitan ko. Anong ipasakitan mo sa ni crush? Ako nga, nagulingan sila sa kita. Ato pa nga, maganda ko. So ako pala question. Ano nag-UCLM mo? Ano ba, ikaw? Daga gwapo. Dili, mga bigawan niya. No comment sa mga So mga gahi, salamat ganin niya. So, stay tuned lang mga gahi. Kaya mo, pa may sa laing lugar sa dito sa UCLM. So, stay tuned. So, what's up mga gahi? Na ako yung question ng diri. Ambush na, nag-uyab na sila. Or mag-relabel, ana sila. So, ang akong question kay, isa'y kusog mo cheat, ang babae or lalaki? Ano naman? Based on experience. Oh my God! Oh my God! Ikaw, babae or lalaki? Ano naman? Yun sila. Lalaki ni. Nakamitan ko boy kay. Kaya ni sa Facebook kay hindi sa tanay pa. Ay, hindi tanan pero lalaki. So guys, photo na to guys. Mag-init kailang diskusyon. So salamat kayo, makita tag laing question nun. So stay tuned lang mga gahi. So what's up mga gahi? Naka-question nun na lagi. Ambush na ako, nitago ko siya mga gahi. So ako question guy, isa'y kusog mo cheat, ang babae or lalaki? Ano naman? Nangawagin. Nangawagin sila mga gahi, no? Nangawagin sila. So stay tuned lang mga gahi. Nangawag. Kasi ganyan naman yung reaction natin. Shout out siya mama. So stay tuned lang mga gahi. So stay tuned lang. Bye. So what's up mga gahi? Mauna dito tanan sa mga gipang interview na to. So makita na siya sa karon sa Facebook page na to. So like and share lang mga gahi. So BCQ and Saba kayo diri mga gahi. And stay tuned lang. Next vlog. Bye!